verse 10 to 13. Nana? Sige. Atong unsa man na makalit na magsagit na. Okay, Luke chapter 16 verses 10 to 13. Ana tanan? Katong walay Bible, pwede ra dire. Ari katanaw ari. Sige, munindog tagbalik sa makadali mga igsoon. Samtang basahon nato ang pulong sa Dios. Ningon diha. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. O kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Verse 11. Busa, kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa mga bahandi niining kalibutana, kinsa may mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo. Verse 13, walay tawo nga makapaulipon, mahimong maulipon sa duha kaagalon, kay iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Magampo na ta. Amahan namo nga langit noon ang kada usa kanamo nang inahanglan sa imong mga pulong. Tungod kay ikaw mismo nagasulti Ginoo nga ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong nga magula sa imong baba. Ako nga gipangayo ug giampo kanimo Ginoo nga ang tanang mga kasing-kasing ug hunahuna imong punon karon sa imong mga kaalam sa imong mga pulong. Tabangi usab kami o Dios nga dili lamang kami igo lang maminaw kundili mahigugma kami og magmalipayong magkinabuhi sa unsay imong gitudlo diri kanamo. Niining among panagtigom walay labaw namo dinhi. Wala minianhi o Dios aron nga pagsimba sa simbahan or sa relihiyon. But nianhi kami aron simbahon ka nga naghatag sa among mga kinabuhi. Salamat kayo o Dios nga niining orasaha ang imong mga pulong imo gayong igahatag sa matag usa kanamo. Namo nga na dili ang pagpanghilabot sa kaaway karon nga kagabihon in the mighty name of Jesus. Ug among giallow Ginoo ang imong presensya, ang balang espiritu maglihok sa among taliwala. Salamat Lord bisan silang naas may mga balatian karon mahiabot sila sa imong mensahe. Bisan sila nga nakauban lang namo pinaagi sa social media. Salamat nga amo silang makauban diha sa imong presensya. Dalaygon ka Ginoo, among gipangayo kini pasalamatan kanimo Amahan sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon, amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Unya sige liso-liso sa hikapa sa mga abaga kutob sa maatbot nimo ing nga salamat kaayo nga ni ka brad sister. Sige, liso ba liso. Ana, libot-libot ba? Salamat kayo nga ni aka nagkauban ta karon. No? Kanararabang imong ingnon salamat nga naa ka kay kailar po nimo. Kauban ras balay mo kanang imong ingnon salamat kay ni aka maora po nag imong ikasab-an paggikan sa imong balay. So sa makausap pa maayong gabi Ang uluhan sa atong pagtuon, ningon diha, ang tawo nga wala nagsalig sa Dios, dili kasaligan. Osba daw solte, ang tawo nga wala magsalig sa Dios, dili kasaligan. Sige mga batanon, kitang tanan. Ang tawo nga wala magsalig sa Dios, dili kasaligan. Oh, importante kay nis mga batanon, kay bahala gwapo. Dasmag dayon bisag wala gasalig sa Ginoo. No? Ang kabalo na ta kani man ganing mga taong nay Ginoo nagsalig sa Ginoo. Mahagba pa gani, makasala pa gani. So muna nga ang tao nga wala nagsalig sa Ginoo di gyud pug ka makasalig anang tawhana. Amen. Hinumdumi nga bisan ang taong naas Ginoo manglimbong mangani og di mabantayan. Wait sa maglaruhan na ita ani.
Bisan ang taong nagbasag Biblia, nagampo matag adlaw, na gani mga panahong manglimbong, unsa pa kaha ang taong wala gyud nagsalig o wa gyud kaila Ginoo. So usbon nato sa pagsulti, ang taong wala magsalig sa Ginoo, dili kasaligan. Now, karon mga igsoon, daghan nagyod kaayong mga scam, gauso ning scam karong panahon na. Na wala na ipaki ang uban kung mahagbong nas grabing kalisod ang tao tungod kay ma-scam. Basta kay sila lang makapanglupig, makagainansya na sila'y maila. Og maunay daghan kayo nga problema karon. Pero sultian ka nako kining taong tinuod nga nagsalig sa Ginoo, di ni ma-scam. Munang di ko nimo pwedeng ilaron nga imo kung ingnon pastor. Ari nang imuhang 2,000 pastor kay after 1 week mo 5,000 na, di ko nimo mailad. Ngano man nagsalig ko sa Ginoo nga ang akong Dios mag-provide. No? Naipaagi ang Ginoo nga mo provide siya sa imong mga paghago. Pinaagi siyang kaluoy, may mga tao siyang gamiton. No? And then kanang maglingkod ra ka nga wala ra kay gibuhat, and then nay moabot nimo nga sa lapi, diin ka nagikan, murag di kayo ko ganahan. Kanabitang mayog, apil ani. No? Wala ra kay buhaton. Wala kuno kay buhaton. Grabihan no? Tabla ra atong mangatang sa kalsada, mamara kay manghatag og sabon. Nya pagtaod-taod, pabayran dahil mo. Pag ingon nimo adto na ko, di sir, kani siya sir, kanang para ni sa amo ang kuan, kanira imong bayaran, nya kana libre ra na sir. Pero ang presyo di ay sa sabon tong libre, gipatong aring sabon nga ibaligya. So daghan kayo rong mga panahon, mga uso kayo rong panahon na nga daghan gog kayo nga ma-scam. Muna nga bisan pag di na mo ganahan sa itsura sa inyong pastor, mga batan-on, moingon gyud gihapon ko, ayaw pataka-taka. Ayaw gyud pasagad kay dali ra kayong ma-scam ng mga batan-on karon. Dili ra kaayo. Dili ni magmatter og tag-as og grado or way grado. Basta makakitag medyo itsuraan, ma-scam na dayon. Ha? Munang magbantay gyud ta ani. Kay dili na ganin na kaila Ginoo unsa pa kahana. Kini kay nakaila Ginoo manglimbong, samot nagagwa nakaila sa Ginoo. Munang klaruhon gyud nato ni. Now, kini nga atong gibasa karon mga igsoon, gisulti ni sa atong Ginoo nga agig pagpaila nga ang mga tawo nga iya na ni Kristo, mga tawo nga naa sa kahayag, nagsalig sa Ginoo og sila kasaligan pod sa laing tawo. For example, si Joshua karon nga iya na siya sa Ginoo, anak na siya sa maong kahayag og naa na siya sa kahayag, nagsalig ni siya sa Ginoo og duna po'y mga taong musalig niya. Munang ang atong uluhan nag-ingon, ang nagsalig sa Ginoo, ang taong nagsalig sa Ginoo kasaligan sa uban. Nasabtan na to? Now, nganuman, tungod kay dili ka makahimo sa pagpanglimbong kung nasayod kag kinsa ang imong gisaligan. For example, na akos grabing kawaladon, unya, dunay tawo nga nahagbungan og pitaka, napunit nako. Ang sud sa pitaka 5,000. 5,000. Pwede na kong kuhaan tog 2,000. Nga ibutang nako dito, ihog nako sa bintana siyang balay tiyang wallet. No? Nganuman kay walang-wala ko. Wala sad ko'y pagkaon. Pero kung nagsalig ko sa Ginoo, si Lord mas maghatag og mas labaw pa niini. So di ka manglimbong, di ka mga, ay mo gyutong iuli. And then siya nga tawo, nga bisan nakahibaw sa imong sitwasyon, nga grabe ka lisod, walang-wala, yun ka, wag kay pamahaw anang adlaw, imo gyapong giuli. Nagsugod nga ang iyang pagsalig na punta sa imuha. Amen? Moingon sad ko, bisan mga tawo nga naay Ginoo, mga tawo nga nag-ingon Kristiyano, nagbasag Biblia, nagampo, pero kung dili hingpit ang ilang pagsalig, manglimbong ni. Di ni kasaligan. For example, kita na narbaho mangyud ta sa nagkalanlaing mga trabahoan, mga empleyado ta.
Or mga estudyante, especially Bible student ka, unya, pagtalikod sa professor, nangopya. Shh, kasaligan ka na. Or ikaw, trabahante ka, pagtalikod sa imong agalon, gihukdong na lang nimo ang pala, or imo dayong gipasan ng imong pala, padong sa punuas mangga, ding nakatulog ka. Pagmata nimo ang imong agalon, gatrabaho, na humanag imong trabahoon. Na yung mga ingon ana, bisan mga Kristohanon, nagka-problema. Mo nang karon nga kagabihon, tudluan na punta sa mga butang nga gusto ni Lord nga atong katunon, aron nga sa iyang pagpamuhat, sa atong kinabuhi, sa iyang pagpanalangin sa atong mga pamilya, walay mahimong babag. Kaya usahay ba, kasaligan, tag na magtanaw, inigtalikod sa nagtanaw, di na ta kasaligan. Amen? Para sa akong gi-illustrate ba, nga, naghakot sila og graba. Pinaspasay nila hakot og sinakong graba, kaya diha man tong engineer. Pag wala na sa engineer, gaitsa-itsa na lang sila bato atong lata. Nya kinsa tong makasyat og sa siya mo pasan og sako nya taliko hatod. Balik na pug duwa-duaan nila. And kini nga mga ingon ani nga mga tawo dili gyud ni ang ayan. Di gyud ni kadawat og panalangin. Buti na lang maluluyon gyud ang atong Ginoo. So pareha sa atong gibasa karon. But before that, tanawa sa ni. Adto na ta sa Matthew 25 verses 14. Medyo taas-taas ni, pero ako rin paspasagbasa, 16 ka verse ni mga igsoon. Matthew 25 verses 14 to 30. 16 ka verse. Ningon ang verse 14, paminaw og ayo sa verse 14. Matthew 25 verse 14. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan sila o sa iyang katigayunan. So gitugyanan. Kining mga tawhana dili maoy tag-iyat, gitugyanan ra sila. Hikapa og sultiin ang nas imong tapat na dili ikaw ang tag-iya sa imong kinabuhi. Gitugyanan ra kas Ginoo. Dili kitay tag-iya. Hindi ta pwedeng magbuot-buot aning kinabuhia, ang Ginoo gyud atong pabuton. Sa verse 15 ningon, sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi. Ang usa duha ka puntil nga salapi ug ang usa pagayod usa ka puntil nga salapi unya milakaw siya. So kini imuha brad napulo ka puntil. Kana bitang sudlanan sila sa unang mura kanang nang kanang mga Sencillo des Alturas Mall, kabantay mo nang munay puntil. So ikaw 5, imo 2, ikaw usa. Iyang gihatag unya migikan siya gipiyal lang. So wala gihatag nga ingon nga ilaha gayod kundili gipiyal. Gitistingan sila na ba sila'y kaalam unsaon nila ning gihatag sa ilaha. Murag ikaw ug ako. Ang atong langitnon nga amahan siya tag-iya sa tanan ug iyang gihatag dinhi kanato o gitistingan ta niya kaya ba nato may kaalam ba ta unsaon paggamit ning atong mga nahuptan. Gihatagan ka sa Dios og kusog, gihatagan kaniyag panglantaw, gihatagan kaniyag pandungog, gihatagan kaniyag tingog, gihatagan kaniya sa tanan. Ang pangutana giunsa man nimo paggamit. Usahay maguna-una tag biktima ta, alkansi ta, nganong publiko, nganong dato sila. Lord, unfair ka kayo, Ginoo. Gipadato nimo sila, pobre me. Sa pagkatinuod lang. Walay dato o pobre nato. Parihutang duhay dunggan nga maminaw. Parihutang duhay mata nga makakita. Parihutang naibaba nga masulti. Parihutang naay duha ka kamot nga mulihok ang mga tudlo. Parihutang may mga tiil nga manglakaw. Sa gikaingon ko na, kung nag-ingon ka, kung nas imong kaugalingon karon nga lisod kayo ko, atras 10 ka tuig or 20 ka tuig. Atras ngadto sa 25 ka tuig, gaunsa man ka. Na mayabas ra mangyud kong eskwela, pastor. O wa na kay gi-blame nga lain nga pobre glisod ta. Amen?
Kay gihatag sa Ginoo sa atoa ang tanan, kita lang. Maoy, hinumdumi ra gud ni. Kana bitong sa matag adlaw gipuno ang imong mga masol ug unod sa Ginoo. Pero imo ra na ikatulog gikagbuntag abot og hapon. Niya magabi papahulayon na ka, wa nay mamunglay, wa nay mo trabaho, wa na tanan. Maoy isigi nimo og mata kay gausik kas imong kusog panahon ningon ana. Inig kaadlaw panahon mo trabaho matuog na ka. See? And then nakauyab kag wala nagsalig sa Ginoo. And then nagka-problema mo, nagkaanak mo, nanakan ninyong anak. And then pag-abot na sa time, magpa-eskwela na ka, and then lisod kayo me. Nganong giing-ani man ko nimo, Lord? Oy. Napa mo? Ba't kabalo ka kung nakakaroon sa kalisdanan? Relax lang. Padayon lang magsalig ka sa Ginoo, manalangin, magampo ka sa Ginoo. So gitugyanan lang sila, dili ni ilaha. Unya, milakaw siya. Verse 16, tanawa. Murag na ito'y katubang violet nga sudlan. Murag na ito sulod rin. Verse 16, salamat kayo. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntel nga salapi milakaw dayon, gipatigayon niya kini og nakaginansya siya 5 ka puntel nga salapi. Wow. So yang business batingal ito. And nakagain siya. So nahimo na ning napulo ka puntel ang iha. Padayon sa taam verse 17. Ang nakadawat og 2 ka puntel sa salapi, nakaginansya og laing 2 ka puntel nga salapi. So ang iyang 2 nahimong 4. Aritas verse 18. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntel nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta, gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tanawa ni. Kay usahay raba silang nga mga naahan maupay nangitag ka pamaagi unsaon pagpalambo ang unsay naa nila. Kung kinsa pa rin mga dato maupay naningkamot og ayo naghago og ayo nangita og mga paagi nga mulambo pa sila kung kinsa ning galisod maupay tapulan. Unya ang Ginoo'y basulon. Tanawa ra guni, gitagaag na pulo. For example, siya mas dato kaysa aning usa, pero kini nga dato gigamit niya iyang kaalam. Naibaw siya nga kung dili na ako ni ipatigayon mahurot ni duharay paingnan ani. Ipatigayon ako mudaghan ni og di na ko ipatigayon mahurot. So gigamit niya iyang kaalam. Nga bisan tuod og daghan na kayo siyang naangkon, iya pag yun gani ni nga gipas daghan og samot. Pinaagis paggamit sa iyang kaalam. Ang nakadawat og kinabuhi, nakadawat og mga panalangin, dili man pareha sa gidaghanon aning usa nga mas dato kay niya, iya gihapong gipatigayon. And then dunay tawo, sama nimo og nako nga nakadawat lamang aning kinabuhi og kanang moingon tag ordinaryo ra. Tamang-tama lang. Kabalo ka na ay sayop nga panghuna-huna kining moingon tag okay naman eh, kontento mo ko sa akong kinabuhi. Pwede lagi na. Ningon ng Bible nga kinahanglang makontento kita. Pero basa ang whole context. Wala na nag-ingon di ang ayaw na lamang mo paningkamot anong muuswag na inyong panalanginan mo diha. Kay makontento ra basa tanawa ra guna. Ang ipasabot ni Paul nga kung naa ka sa sitwasyon nga mauna, then okay na. Relax ra. Salig sa Ginoo ayaw paghukot sa liog. Dagara bang problema ang mga taong mag-suicide? Kaya tungod na ay problema mag-suicide? Dagang problema ni. Unang-una, ang kabaw ngayang gikuaag pisi, gihurot ang maisan sa silingan. Problema na na. Plus siyang naghukot, siyang ulo, nagbitay, o niya, wa pag yun sa insurance sa St. Peter, wa pag yun kabayad sa dayong. Ang pamilya, ka problema o tama na naroon. Bitaw ang ako nga gipasabot kini. Bisan pag usa lang ka puntel, kadi man na may usa ka buok lang nga salapi, puntel may gisgutan, ato ko na ning ibalhin og attache case be, parang social og makaingon tang daghan ning kwartahan eh. May nakadawat og 5 ka attache case nga kwarta. Pat ka kaha? 5. Then doon ay nakadawat og usa, nay nakadawat og 2.
But asa man kang kahimtangan niini, dapat na kay kaalam sa Ginoo. Nga kung unsa ang atong nadawat, dili lamang magisgot ag salapi, kundili ang naa sa imong kinabuhi karon. Because ang paninglon rabas Ginoo ang iyang nahatag nimo. Amen? Katong kamaong muhimo og pan, kay mo muhimo og cookies. Kamaong muhimo og ice candy. Unya nay makatilaw ana mayo, wa pay ice candy ing anig kalami. Sa tanang buhay ko nga akong nasuwayan. Nay mga taong gigasahan og maayong panglasa. Pero nang ligwat og ligid. Nabitaw nga na rongkol ba? No, gisugog panghugas na nilig. Nay mga ingunan ang kada usa nato gitagaan tas Ginoo og assignment, pero daghan pong mga taong wala kakaplag sa ilang assignment. Na ay mga magtutudlo, na ay mga inhinhero, may mga daghan yung klaseng profession nga gihatag si Lord sa ato. Pero doon ay mga tao nga bisag naa sila ana di sila kasaligan. Ato sa ning basahon. So, ningon ang verse 19, gilubong ra tong usa. Tapos sa dugayng panahon, mipauli ang agalon ni atong mga sulugoon og nangayog husay kanila. Now, ningon dia, tapos sa taas nga panahon, nauli ang agalon og nangayog husay. Halaka, commission, and audit. Unsa nang sakuha? Ama o lagi na? Gipa-audit na. Halaka diha karon. Sakpan gyud ni ron asang mga resibo ani. Gipahusay na sila. Now, sa atong kinabuhi, timan-ig yun Duna unyay panahon. Human sa taas natong panahon, muabot ang husay. Bantay lang ta kay atong pagkinabuhi, inig-abot sa katapusan, husayan na ta sa atong Ginoo. Husayon tanan. Hilngon tanang record, giunsa nimo ang pagkinabuhi. Gitagaan ka na kog kusog, imbes gamiton nimo panarbaho, gigamit nimo pasakit sa imong isig katawo. Gitagaan ka na kog panglantaw, pero imbes gamiton nimo nga makakita kas panginanglanon sa uban mo basa siyang pulong, gasige ra hinon kag tan-aw og mga bastos kaayo nga mga hubo-hubo. Giatagan ti kag pangdungog, pero sige ra kag paminaw sa mga wanted pangga, wanted textmate. Kini ang akong suliran handumanan sa usa ka taawit. Sige ra kag paminaw ana, wa jugay paminaw sa pulong sa Ginoo. Gihatagan kag kusog ni Lord, gigamit nimo pasakit sa uban. Gihatagan kag tiil, pero imbis padong sa church paingon tua sa padong buwangan. Sa uban, padong sa tungitan. Napoy uban padong sa naikuyog ba? Padong sa check-in. Ala, makigdulog og di ang bana. Makigdog og di ang asawa. Ala, no? One day, paninglon ta ni Lord. Kabalo kang gihatag na ni Lord sa imo aron makaalagad ka sa Dios. Sa unsang paagi makaalagad ka sa Dios, gamitan na sa pag-alagad sa imo isig katawo. Why? Ningon siya, ang inyong gibuhat sa inyong isig katawo mo inyong gibuhat diri nako. In other words, pag nag-alagad ta sa ubang tao, nag-alagad ta sa Dios, kadiyang giabi-abi nimo ang estranghero, imong giabi-abi ang Dios. Sadyang gidaot nimo ang tao, gidaot nimo ang Dios. Sadyang gipost nimo sa Facebook ng tawana, ang Ginoo mo imong gipakaulawan. Nagkasinabot tani, and tapos sa taanang panahon paninglon, moingon na si Lord, dire na mo. Ikaw, gitagaan ka na kong napulo. Una. Lano, husayon kita. And padayon na ta, ningon diha. Sa verse 20, ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil. Nga sa lapi, miadto kaniya, miingon siya, Sir, gihatagan mo ako 5 ka puntil nga sa lapi. Og niini, nakaginansya ako og laing 5 ka puntil nga sa lapi. Ni ara ang tanan. Lagi present niya, walang labis, walang kulang. Apil ang ginansya nga 5 gyapon ka puntil, ni ara ang tanan. Unsay tubag sa agalon? Miingon ang iyang agalon, maayo.
buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw og daghan dali, sulod nga re, og ambit sa akong kalipay. Wow, nindutan ang i-congratulate ka, no? Sa English, ano yung mga welcome, good and faithful servant. Kay kasaligan kas gamay, tagaan kag daghan. So kung wa ka kadawat og daghan, mangutana sa tagkasaligan batas gagmay. Hello? Di na gani kasaligan sa gagmay, manglimbong pagyod, samot gyud na, iduot pagyod na. Naminaw pala kita? Then, ang verse 22, unya, misulod ang sulugoon nga gihatagan og duha ka puntel nga salapi, og miingon siya, Sir, gihatagan mo ako og duha ka puntel nga salapi, og niini nakaginansya ako og laing duha ka salapi, or kapuntel nga salapi, ania ang tanan. O sa gisulti niya, verse 23, tanawa. Miingon ang agalon maayo, buutan og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw og daghan, dali sulod nga re, og ambit sa akong kalipay. Tanawa ko na, dili sila parihag na dawat, pero pariha sila og gante. Pareho sila ganti na dawat. Kato nakadawat og napulo, kapuntel, o 5 kapuntel, o kaning 2 kapuntel. Pareho sila og gante. So kada usa nato dita pareha, imagine na lang. Ang kada usa nato parehog nindot kayog tingog. Pagka nindota, no? Mag-ilog na aning microphone. Amen? May nalanggani, kay na usa nga di nindot og tingog, pero nindot og kasing-kasing. Tuas pultahan, gabarog, kanunay. And then ay niabot, uy, Brad, praise God, nakabisita juga. Dili, ato dapit, ali Brad. Sibuga to, ato ko dapit. Lingkod sa ukay na, sa bisita. Nay, aser. No? Ang problema kay ganahan mo sa tubangan tanan. Wa may mo pareha ni David, Lord, mapilion akong magbarog sa ganghaan sa imong hawanan. Ganahan si David mag-aser, mag-aseret. Na basta ka nakapahiluna na lami aswali ni ro. Ano na? Now karon. Ang ikatulo mga igsoon di anani. Mo na akong giingon, kung kinsa paning naas kakulangon, naas kalisdanan, siya pay tapulan ug walay mga pamaaging ginahimo. Amen. Kamisad, nakita na mo nga murag kuan kita, langanin mag-pray ta, mag-ampo. Ambot lang nga akong asawa karon kay ga nana na siya ngani-ngana na siya dito, copy paste. Na kay og siya lay pabuton na mulakaw man na siya mang-apply og call center. Ayog sagad ha kay madaghan ako samot ani ron. Oh, ayo na da, naray bahala nang Ginoo. Okay? So, niabot na siya. Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntel nga salapi. Tanawag ko sa iyang gisulti. Kining mga tao, mga igsoon nga badlungon, kanunay ning na-excuse. Kabalo mo, nasa excuse tanawa. Sir, nasayod ako nga istrikto ka kayo. Gipasingilan pa ng batasan aning agalon. Istrikto man ka, sir. Mao nga, nag-ani ka, sa wala mo itanom, og naghipos, sa wala mo gipugas. Makasasala na hinoon yan iyang agalon. No? Kanya sunod. Nahadlok ako, busa, milakaw ako, og gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Sa to ba, wala ra gigamit. Wala gigamit. Gitaguan lang. Narabay mga tao din mga igsuon nga kamao kayong manulti. Pero dili mo share sa pulong sa Ginoo. Wala gigamit, gitaguan lang. Na mga tao din kamao kayong mangluto. Pero di magluto. Asawa ray pasagdan. Na mga tao dire nga grabe daghan na kayong talent. Pero dili gamiton ang talent. Na mga tao dire nga grabe mga idea.
Naitaw mga igsuon nga siya ang pinakamaayong mekaniko. Halos tanang sakyanan, makaya niyang ayuhon. Pero ang problema niya, mahadlok siyang mabuling. Hadlok siyang mabuling. So wag yun siya, ginansya. Gitaguan lang. Ikaw ug ako, si taas ng panahon. Kanunay, rani mo ng taguan, paninglan gitana. Verse tanawa sir, ania ang imong salapi. Ito na, giuli niya, way ginansya yun, no? Luuyan, no? Gikas atong pagkatawo, o niya, hantod mamatay ta, mga tubang niya, tas Ginoo, Lord, darag kinabuhi mong gihatag. Ako ra usa. Niya ang lain, Lord, nara ko, Lord. Ang kinabuhi mong ihatag. Og nakadala pag yung 5 sa imong tiilan, Ginoo. Naghinulsol ni sila, Lord, namiya sa sala. Kaya ako silang gisugin lang nakantos og namatay ka tungod sa imong gugma nila, Lord. Ingon si Lord, dayon, buutan, o kasaligan nga sulugoon. Ingnan ang nasa imong tapad, ikaw na buutan o kasaligan nga sulugoon. Ngisirang uban, si Bako, nga na pagyod. Okay? So, ningon diha. Sa verse 26, miingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay, nga nag-ani ako sa wala ko itanom, og naghipos sa wala ko gipugas, nganong wala man nimo gideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. So time deposit. Kasi nakasabot aning ideya nga time deposit. Nakoy ideya ani. Kasagaran ni mahitabo siya sa mga politiko. Kung mag-release ko og budget karon, ang government namo ginay mga budget hihagbong sa kada kongreso no, o sa kada distrito. Nya ako'y congressman. Na-release ang budget 2016. Kanong sa ay sunod nga election? Butang na to 2020 kay 4 years, no? 4 years ba? Ha? 6 years. Tanawa ra? So sa 2016, naghagbong nadaan ko nimo diha sa imong distrito og 700 million para nas kalsadas unom ka barangay. Example lang niha. Nagisgot ang time deposit. Muingon dayon ang pananglitan ang congressman, muingon siya. Ang 2020 pa man ang election, 2018 pa maron, deposito nako ni nga kwarta sa akong pangalan time deposit og ma-withdraw nako ni 2017. 2017 nako ni withdrawhon, kuhaon ang kwarta. Time deposit. Sa ato pa ang kwarta sa bangko nagtubo pagka 2017, 2017, gikuha na tong original nga budget 700 million kay ipahunat nagpatrabaho og mga project. Napagid siya kickback ato gikas contractor og sa engineer. Kay ang basketball court, example lang ang basketball court kanang naay gym, ibutang natang budget ana 7 million. Pagtanaw ato dito pila naman lang 4 million, 0.5 na lang. Sa man ni agi pagdaghan. So, agkadtong ginansya, agkadtong tubo sa time deposit, nakapangalan man to sa iya, so iya na to. Ewan kayo katang, grabing, kuana kayo ni nga congressman, uy, daghana kayo siyag nahimo, grabing daghana, gisiyag project. Kanos akasagod iyang project? Karoon na nga tuig. Gadungan-dungan lagi. Maayo ni siya. 2017 pa unta to. 2016. Nagsugod na ang mga project. Dito pas 2019 gisugdan. Kaya nga naman, time deposit o naarong na ay ginansya. Naamo ideya? Nahala, panakbo na mo. Pag-file na mo kandidase. Nga na lang. So, gigamit ni Lord nga sambingay. Amen? Kung magtanom kag lansones, unsay imong toyo, punuan, bunga. Pag nagtanom kag lubi, dili, unsay imong pinakaunang tuyo, gyud bunga gyud. Magtanom kag mangga, bunga gyud mong tuyo.
Uy, nagana lagi kang mangga kita no. Tanam-tanam ra, way lingaw. Ano lang ko, mamatay. Najoy, natanom. Tuyog yun mo, bunga. Same thing sa gimo ni Lord. Natanawa rin ko, sir, kapalo mo yung istriktuhon ka, garaon ka. Nagkulikta ka sa wala ni mo gihaguan, unya nag-ani kas di ikaw nagtanom. Iya pang gipasanginlan. Nga naman, nakakita man siya. Nga ang 5, naghatag og napulo. Ang wala niya nakita sa unahan. Nga ang 5, nga gikan sa aganon og ang 5 nga ginansa, napulo tanan, ihatag di ay ang napulo, ngadtos naghago. Wala niya na-realize. Ningon pagyudya. Verse 26, og miingon ang agalon ngadtos laing sulugoon. Kuhaa kaniya ang salapi og ihatag ngadto sulugoon nga may napulo ka puntel nga salapi. Ito na ang answer. Mao na ni. Kung kinsa pa ning unlad na daan, sila pa ang umaangat. Nang umaangat. Labi na nakapahimaya sa Ginoo. Verse 28, kay ana ay iyaha hatagan pagdaghan og makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay. Nga iyaha, kuhaon pagikan kaniya. Mauni ang pinakapait. Ug ato ning sabton pag-ayo mga igsoon. Sa ato nga kinabuhi, dili na siya basihan ng unsay atong kahimtang. Nasayod si Lord nga naagyod kay imuha, pinasahi nga naa nimo og mao unyay panalanginan ni Lord. Hinumdum pa mo sa grabing hulaw o kagutom sa panahon ni Eliseo. Nga nauga ang yuta, si Eliseo gitaguan dito sa tubod. Unya ang tubod na uga na. Si Eliseo giingnan, lakaw dito, makahibalag kag babaye. Naglakaw siya, pagabot sa unahan, doon ay babayeng namunit og sugnod mga uga. And then niingon siyang, oy, ming adlaw, lutuin sa kugpan, og paim na kog tubig. And then nireklamo ang babae, niingon siyang, sa pagkatinuod lang, wa na gyud mi nabilin. Wa na gyud nabilin na mo. Pero na ako'y usa ka kumkum nga harina. Wow! Na di ay gibutang siyang kamot nga gamay. Butang. Ingon siya, lutuon na mo ni mga on mi ani, humana mo kaon ani, mga matay na mi sa kagutom kay wa na lain. Ingon si Eliseo, sige lang lutuar na. Yan ikaluto ana, ipakaon na nako, hat di ko ani. Lagay kog tubig. Iyang gibuhat. Natinganan silang pag-ukab pa niya sa maong sudlanan nila, sa maong harina. Di na mahurot. Kuhaan niya, magluto siya. Sige, sige. Wa na ko eh. Hangtod mi ulan. See? Sure ko nga ang kada usa nato na gihatag si Lord sa imuha. Dili manggaling na talent, katakos, o di manggaling na abilidad, kanang kaalam, basta na gihatag ni Lord sa imuha. Pagbantay lang ka, kay naapoy mo gubaan na mga gamiton sa kaaway, aron dili ka mahimong mabungahon sa umaabot. Especially sa mga kabatanunan, lisod na gani kayo atong pamilya mo, apil-apil pagyutag barkada. Sao ni mo ana pagkabuhi. Buti yung imong mga barkada, Brad, ni-apil mo ka fraternity na to sa una, no? Manawa ka kayo mag-eskwela, no? Hunyang gigutom ka, no? Imong mga anak, lisod po, no? Kay kabala ka, sweldoan ka na mo. Mga anak ka imong barkada. Munang paminaw gyud og ayo. Dapat masabtan nato ni. Ang verse 13 ingon, kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadtos gawas sa kangitngit, didto maghilak siya og magkagot sa iyang ngipon. Now, ang gipasabot ra bagyod ni ini mga igsuon, kining kangitngit nga magkagot sa iyang ngipon, ang ikaduhang kamatayon, ang kalayo sa impyerno. Didto ilabay ang mga kinabuhing walay Kristus kinabuhi. Nakuha na to? Kung ato ning i-aplikar sa pang adlaw-adlaw natong pagkinabuhi,
daghan kaayong ipangutana ang Ginoo nga dili unya ta makatubag. Sama nga ikaw karon daghag kag pangutanas Ginoo. Pero ang tubag di ay ana, tuanas ng labayng panahon sa imong kinabuhi. Lord, nganong naaman ko ani nga balatian Ginoo, ang tubag tuas ng labayng panahon sa imong kinabuhi. Lord, nganong naaman ko ani nga kalisod, ang tubag tuas ng labayng panahon sa imong kinabuhi. And someday inigatubang nato sa paghukom sa Dios, siya na po'y mangutana. Giunsa nimo paggamit ang kusog nga akong gihatag nimo, Lord. Nitabang ba akong pasan sa kahoy ni Kuan? Ate Yuni. Nitabang ba akong pasan sa kahoy ni Rary? Sige ko na ba? Tanawon ko na to. Flashback. 2018, November 7, 3 p.m. in the afternoon. Tuan na nagpa. Gisabunutan ng silingan. See? Tabag pasan o kahoy sa kusog nga akong gihatag nimo. Niya, malagi gigamit, malagi di ay ninimog. Pagpasakit sa imo isig katao. Someday, paninglon ta ni Lord. Amen? Lord, nganong naingani man akong baga na sunog. Sige, atong tanawon. Wala kitas, pastor. Lingin-lingin, mga aso. Ha? Si Lord pa Lord, nganong naguba akong atay? Sige, atong tanawon. Bisag wala na inagbayad. Butangay sa diri, usa ka lungnek paliog day. Ako ibala day, usa ka lungnek. Unya na bayaran ako na. Ay, kwarta, may problema, kwarta. Dali ra kayo ng kwarta. See? Pag-abot sa unahan, mauni Gika 0935. May mga malumong kasing-kasing hagbong bisan piso. Salamat kayo, Jamo. Napay Jamo? Kay taga Bohol? Nga naman, naon sa siya? Nalata ang baga, pastor. Ang atay, nadaot. Waday nadalag liver aid. No? Someday. Husayan lagi ta. Nasabta na to na. Now, pakiton mo na ko. Ningon dito, adto na ta sa Matthew, sa Luke chapter 9. 16. Luke chapter 16, verse 11 to 13. Luke chapter 16, verse 11 to 13, ningon. Kinsa katong kasaligan sa gamayng butang, kasaligan usab sa dagko. Amen? Kamong mga anak, paminaw mo mga anak, no? Bisag 5-5 ra ng pangkuoto ninyo sa bulsa sa inyong papa nga ang karsunes gibitay likod sa pultahan. Pag wala ka na nanghid kawat na, nya pastor, 5 ra man, ang di kasaligas gagmayng butang, dili tagaag daghan. Amen? Someday, mamuyo niya mo, manarbaho niya mo no. Manarbaho niya mo. Unya, sir. Kasi mga landay. Merasol. Muralya. Murala? Mural. Ano sa ba imong gusto? Ma-apply lagi ko sa imong opisinahan, sir. Tig punas sa imong lamisa, tig arrange sa mga folder, tig map sa sawog. Mao ba? Sige, may resume. Okay, hired. Ditso na. Trabaho na. And then, ang imong amo, magbilin og mga sinsilyo atong latang sudlanan sa mga lapis o sa mga bulpen. Tinig-gis, tag-20. Tag-20 yung bagong coins, lami, ara, bagyan na iso sa alkansya. Usay, ang imong amo maghagbong og kwarta likod sa iyang lingkuranan. O niya, mo uli siya. Hello? And then, imong napunitan. Gini mo gitugaan. Pagingana sa imong amo, uy, nangawalag tag-20 ari, oy. Sige day, tungod sa kaluoy nako nimo o sa kakinsinas ka magtrabaho ha. Sir, nga naman sir.
Review sa CCTV, dali, tanaw day. Pirting ulawan ni, oy. Kasaligan kas gagmayng butang. Kasaligan kas dagko. Pero di ka kasaligan sa gagmayng butang, di juga tagaagdaghan. Amen? Now, niya pa'y lain. Ato sa ning padayon no? Ningon diha. Sa verse 11, busa kung dili kamo kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. In other words, kung di mo kasaligan, kung wala ninyo gamita pagtarong, wala ninyo gamitas pag-alagad, inyo hinoong gigamit pagpakasala, ang inyong kinabuhi ginawa kusog o kapanahunan nga akong giatag ninyo aning kalibutana. Nganong nangandoy pa man mo tinuod kinabuhing dayon ngadtos langit. Nga ang inyo ganing pagkinabuhi dinis kalibutan, wala ninyo tarong nga paggamit. Nganong nangandoy mga kinabuhing dayon? Kabalo mo na yung mga taong nagluhod, naghilak sa tiilan sa Ginoong, nangayog, kayuhan sa balatian, samtang ikaw naningkamot o guba sa imong lawas. Usahay ra bagyod, pag inon kang ayaw nagpanigarilyo, brad, ayaw nag-inom, manglabot man ka, ikaw kagasto? Patay. Yung mga taong ingana. Sa kapila na maigugwali, okay na. Ligon. Di ni madagtan. Sige, pastor. Hunat pa, pastor. Di yun, taon. Saan mo na, oy? Tagpilang stick sa Winston, palihog lang. Tag-5 na? Wala. 7 paingon sa 8. Ang Marlboro, tag 12, 11. Hala no? Nya kada-kada makahumot kag makahurot kag napulo kastet. Napadyoy uban nga dili mang palit og iya, masirag pangayo. Di na doble ng galastuan sa iyang kaubas trabaho kay mo gasto pa siyang pamilya, mo gasto pa siyang bisyo, gastuan pang bisyo sa uban. Napa mo diya? Nya kung imo nang gitigom pre, sulod og PBC. 4 ka 11 ka stick akong mahurot sa usa ka adlaw times 11. 110. Tama? 11 ka stick, 11 times 11. 110, sakto ko? Tit. 110. Sakto? Hoy, tabang mo, oy, di mo manabang. 11. So, 121? 11 times 11? No, ngano ka na? Okay, 121 pesos sa usa ka adlaw. Times 30. Usa ka bulan. 3 mil? $3 mil, 300? Kapin? Maybe? Usa ka bulan, sigarilyo lang na nimo. Kung gisulod nimo nag-PBC, kada adlaw na kay 121 pesos ilunod sa alkansya. And after 10 years, nakapalit na kag Ford. Nakapalit ng, wala, ninutan na siyang balay. Wise. Oh, atras ta, no? Okay, wala ragyod ka ni undang, sige ragyod ka. After 10 years, naguba imong atay. Naguba imong baga. Dugmok pa yung kidney. Post na tayo sa Facebook, Gcash number. Piso, mahalaga. Tanawar ako ng kaugmao na to. Kaming mga ginikanan, kasigi may ingon sa among mga anak, pag tinarong, bahalag, lisod kayo ta, pag tinarong mo, eskwela. Kahit giagianan na mo, nga sana nag-aral kami ng mabuti. Manager, untang ko ron sa NGCP. Ako untay, gapataon, mga tower sa mga, ano niya kay Kuyog Mamig Barkada,
mga the Bloods and the Crips and the KKK. Oh? Kanya, pag natigulang na ka, waka ka mag-eskwela, nakapamilya na ka, kato imong kauban sa fraternity mo yung, Brad, wala ka mag-eskwela, Brad? Ay, kabala ka, Brad, palitan ka na mong bugas, kuskas ako kada adlaw. Muing anak ka sila? Hinumdumi, nga wala ningon si Lord. Okay, ni ay 5 ka talent, para ninyo ning 5 ha. Ang gibuhat ni Lord, gihatag sa kada usa. In other words, di ta magkanunay, depende sa usa-usa. Bisan kamong mga anak, ayaw mong palabig, depende sa inyong ginikanan. Ang pinakakaluluing mga anak, kini mga anak nga nagdepende og taman silang ginikanan, and ang ilang ginikanan, boom! Gikuha na ni Lord. Luoy kayo sila. Amen? Nagprito og sudan nga itlog, ang kawali gibali, ang lubot sa kawali mo giprituhan. Wala ba ang trabaho? No? Katong among ginikanan, muhingon gyud dayon to. Mga bata pa mi, tudloan dayon mi. Mayon dayon, na gani mangutanan nimo kanang di ka kakita namo, nya nay mangutanan mo, kinsa man kang anak, tubaga ditso straight. Rufina Katubig, Kagawad sa Barangay Puhagan, Valencia, Negros Oriental. Gimemorize na namo kay dadon-dadon mi syudado nya mabilin ka sa mall. Mabilin ka Superli man sa mall. Mabilin ka sa ICM. Nay mangutanan kinsa man kang anak, ditso. Ha? Rosalina Humawan, puro 4, Barangay Lourdes, Cortez, Bohol. Tara, ihatod na to ni. Automatic na. O niya, ikaduha nilang tugon, maingon, kamo, pagkaton ginmog trabaho, kay sayuming mga wala, niya, mupuyo mo sa mga silingan, mga paryente nato, sultian mo na mo. Bisan pag paryente nato, kung tapulan mo, why mo papuyo ninyo? Hello? Kabalo mo mga igsoon, di ni pagpasigarbo, ako lang ning isulti. Kaya wa man po ko'y nailhang kinsay akong gamitong example. Nakasuway yung kong nagpuyo ko, base nagtanaw sila, antiwini. No? Nakasulay yung kong nagpuyo ko dito nga, kana bang ako'y naikog, kaya wako'y, unsa man ko ani ha? Pagtanaw sa mga may mga yuta-yuta, niya na sila'y baka. Tamnag mga napier, kailan mag-napier ka ng kumpayo, nilawag sa baka, kumpay. Tamnag lansunes, lubi, karon, perting daghan ng lansunes, o kanang lubing, gapamunga na. No? Nung sabi, mingauna yung taon na sila. Ngayon nas, muuli ka, nas man akong nilang, sa una, mga igsoon, hingan lang nagyutang ko lang unas. No? Pabadlong gani ka, ako mga parient, ako mga, kanang mga kaedad na ako, bulihon ko lang, unas, pertin luuyan ako sunog yun ko anak. Unas. No? Sumingon na sila ron nas, ug muuli ka hapit biya dinhi. Mingawon. Bisan ng mga Israelite, giingnan sila sa Dios. Didto na unya kamos Babylonia, sa dapit nga inyong puy-an, tabang mo sa komunidad, alang sa paglambo, panagminyo ka mo og pagbalay. Huh? Mauni, sa itong kinabuhi mga igsoon. Nagagikan lang tas kasaligan. Pag di gyud kasaligan, ako yaw gani. Sunod, dool na ko mahuman. Ingon ang verse 12, o kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban. Ayo, Pastor, wala mo kog motor. Kuya Junel, wala mo kog motor. Wa gyud in taong kailasa tag-iya nga grabe ka mo amping. Sa pamelain. Pastor, paulama ko Kuya Roger, paulama mi gabas. Gigabas sa lansang. Pag ingana nimo, gaingana na gabas. Paulama mi atsa pag uli sa isinta na edad sa atsa kay wa nang ngipon.
Ang pinakasakit gyud kanang gihuwaman imong motor. Unya pag uli, ang nanghuwam nalay na uli. Gisi pa ang nawong. Ano na unsa man ka? Talagig imong motor na gikarga atong kuan. Ang katunga gikarga sa pulis, ang katunga dito sa sakyanan sa LTO. Natunga na din, nadasmag na din. Lisod kayo na. Ang Biblia nagsulti, dili na ni imong ginikanan ray nagsulti. Dili na ni ang pastor, dili na ni ang iyang tawo nga may mga kasinatian sa mga nanglabing kapanahonan ang mitambag nimo si Kristo na mismo ang niingon. Kundi ka kasaligan sa butang sa laing tawo, kisa may muhatag nimo kanang para nagyud nimo. Undang namog ampo pagpangayo og mga maayong butang para ninyo kundi mo kamang matiman sa butang sa uban. Hello? Sulay ko na magpangawat ng motor ni pastor. Kawato na ko ni motor ni pastor kaya akong wasingan. Yung pag gawas ni pastor, sinawas akong motor. Yahan na oy. Wah! Naapa mo? Unya, grabe ni mong tigom-tigom kay palit yun ako ni Grilo. Pag abot sa panahon, nagasto raglain. Palit og band-aid kay na pangos ang tuhod. Ano man, asa man to yang tinigom? Di dahil siya kasaligan sa butang sa laing tao mo nang di siya gyud makaangkon og iya ha. Amen? Ayaw ka sige pangandoy kung di ka kasaligan og butang sa uban. Ako ba ta? Lord, tagay kong sakyanan. Di ka ni hugasan ng sakyanan sa church. No, ang tambag pa doon nila kaya kuha na trapalin na lang na junk na. Ayaw, uy, bahala mo diya. Ako dyan na ipaayo, bahala mo. Nga naman, bisan og ingana ra na, magrabig serbisyo na intaw na ay. Pero og ugali go tay sakyanan no. Shh. Pangita po tayo magpaaging maabot mong church. Walay sakyanan ron. Pagbasa, ting. Wala kay guba. Di ratam nimbaday. Kalamian dukdukon buna no. Napa mo? Di ratam manimba brad. Ani rata doon. Kaya way sakyanan. Ngita po tagpaagi. Amen? Kay si Abraham gani, si Isaac, sakit pa yung dughan nga magsimba sila, kaya ang anak may wala niya. 3 days pag yun silang magbaktas aron mo simbas, Ginoo. Musimba mag yun sila. Hello? Di igyod ka. Kung di ka kasaligan sa butang sa uban, di igyod ka, tagaan. Ano ba yung naghuna-huna nga? Uy, bakantim ko ron, maato ko sa church, bakit? Panghugasan tong mga bangko kay mura na maghugaw naman kayo ng mga bangko. Ato ko ron, manghugas ko. Kasaligan sa butang sa lain. Tagaan kinag-iya. Wa ko nag-ingon din nga, kasaligan ka sa asawa sa uban. Shh! Kamu ba? Di na po na mao. Kung kasaligan ka sa bana sa uban or asawa sa uban, ayaw po na. Di na naas Bible. Naminaw mo diha? Madugar kung mahuman basta di kayo maminaw. Okay? So, kung dili ka mo kasaligan sa mga butang, dili inyo, kinsa may muhatag ninyo kanang inyo hagyot. Wa gyud in tawon. Wala gyud. And tagaan na kanako og example. Illustration ra niya. Nay pangalan ang pangalan sa maong batan-on si Ryan. Nagpuyo sa pantalan. Dili na mao. Na example lang. Niya nagtrabaho gyud in town siya. Sa iyang pagtrabaho, wag yun siya basta ra gyang nagtrabaho siya sa usa ka dato nga panimalay. Ingi alagaran na niya ning pamilya, kini nga ginikanan kay ang mga anak puro nas abroad. Yatiman ra gyud niya, bahala
But sagpaon siya o tasa, bang! Yatiman na gyud niya. Abot ang panahon, tigulang na namatay. Niuli ng mga anak. And then, ibawaan sa mga anak nga kinisirayan, bisan pag-ingon na anak. Uban sa gugmag, yatiman niyang daw iyang amahan ang maong ginikanan. So ningon ang mga anak, dire magsabot Wa naman ta adres Pilipinas na moyo. Ang tanan nga kabtangan sa atong ginikanan atong ihatag ni Ryan. Load ako ang panalangin Example ra na. Pa kay nga na karon. Example ra gani. Susumbukan example ra. Ang bottom line nato is unsaon lagi nimo paghandle ang mga butang nga dili imo. Hindi ka kasaligan sa butang sa laing tawo, unsaon manimog na kay imuha ana. Nasabtan na to. Nahinumdum ra gyud ko masakitan mi ato nga grace sa una kay gianak-anak, gigam-an pa kay itong pangalan. Grabe jud punasan in tawon. Ati manon gyud siya, manghulam pa kay may itong vacuum. Adto dito sa ka tata, ati tata kay hulam tag vacuum. Hala, ati man gyud. Hala, kay di man gyud maamo, perting guula Ya di man nimo ma-blame si Lord, umuyon kang Lord, nakingon ko sa imong mga pulong Ginoo ko sa ligan. Pero praise God na ra pagihatag si Lord. Amen. Anapay lain. Wala, excited kay ko sa akong lakaw kagabi kagahapong adlaw. Because na basta gani alauna, alas 2, alas 3. Mao dunay time nga mo basa ko unya ampo gyud ko kaanang kadlawon. Nya kay mugikan ko alas 5 naman. Bag-o pa jud kong natulog. Gikap-kap na ko sa akong wife, ningon siya alas 5 na. Kay mo andam pa man ko kay mo padong Migsibo. Kay magkuha atong sakyanan para sa ministry dito sa church sa Bool. No? Di man to adto jud ko uban-uban gikan atong pag adto tan-aw purchase on sa pato hangtod nga ipakuha na. Lipong-lipong katong una nya kaduha okay na kay palabagbo namin. Lord, di taon ko mahubog inom. And then nabalik gabi na, dunggo alas 10 biyahe pa mi padung Tagbilaran, hapit pagid ay mi sa ari sa na ay Lightport. Nataod-taod pa dyan dito, di ang atog Bool, gikahapoy na ko gaayo. So ningon ko nga, dadon na lang na ko ng sakyanan, kay hago, nagmotor, natulog pa dyan ziriri nga mo, gagunit sa yawe. Ginapo ko'y gidala ba, nga di madalas motor. Tinapay ba, ako gayo. Okay, gusto ko rin sila mo tanaos picture, basta tinapay, kinadakuan gyud. Di dyan mo ko motor. Hala, sige, dadaan na. Pag-abot dire lingkod ko kung ipikturan. No? Bisag dito ato. Nalipay gyapon ko ngano man og natay okasyon muhulam ta dito di man ta balibaran sad. Nya ikaduha ang ilaha didto nalipay ko Pagkakita na ko nganong gibungkag mo ng sakyanan nga ihatag man ka nas Lourdes. Di ay gibungkag kay pangpulihag bag-o tong mga pisa nga nangadaot. Pati bateri, dako ang bateri bag-o kayo. Praise God kayo. So, Biyernes, ito God sa Ginoo, dalon na to dire. Na? So, di na tama delay. No? Kamu ug madugay po ng sakyanan niya, digug ka ganahang malit sa praise and worship pro. No, arihin na lang, bahala gwa pa ang sakyanan. And then naay last nga warning si Lord, niingon siya sa verse 13. Walay tawong mahimong ulipon sa duha ka agalon. Kay iyang dumtan ang usa og ang usa iyang higugmaon, unungan niya ang usa og ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios og sa salapi. Amen? Ang nagsalig sa Ginoo wa ni gasalig sa kwarta. Malipay ni siya na kwarta. Tinaad. Amo ba kadi mo lipay na may kwarta? Ang nagsalig sa Ginoo wa na gasalig sa kwarta. Malipay na siya na sa kwarta. Kay maka milk tea na siya. Milk tea. Na? Nga naman, dunay problema sa kinabuhing di gyud mapalit og kwarta.
Sa gikaingon ko na di gyud kakaadto sa generic pharmacy unya mayon ka papalita kog kalinaw kay naguol ko karon. Wa joy mapalit. Naagay dili mapalit og kwarta. Mao na nga salig ra gyud ka sa Ginoo. Unsa ganito ang nagsalig sa Ginoo kasaligan sa uban. Kining tawong wala nagsalig sa Ginoo dali kay siyang matintal og makapanglimbong sa uban. Pero kay nagsalig sa Ginoo bisag wala ko karon bisag na ako sa kawala doon di man ni ako juning iuli. Amen. Maunay nagsalig sa Ginoo. So, agkatong ni dawat salamat you kay napuli ni importante kaayo ni. O di ana lang nang kwarta kay ko. Ayaw na kay ni salamat ni Ginoo na uli. Ayaw ra lagi ayaw. Diha ra lagi na salamat. Napakay panalangin madawat sa Ginoo. Nakaginan siya pagsalig sa tawo. Amen. Bisag unsa kagamay, nagsugod man bitaw ta sa atong church. Nga nag-offering na tag usahay 75 pesos, 150 enya kuhaan tigom-tigomon. May palit sa nato ning usa ka bangko. Kaya duha na atong paliton. No? Ay nga na lang. Kay kung sa gagmay di ka kasaligan, di gyud ka kadawat og dagko. Ing anaon gyud na nimo pag unya kisay nagsulti ani ang tawo, ang relihiyon, ang pare, ang pastor, dili ang Ginoo. Og ang Ginoo lang maoy naghimog saad og mga pagpanulti nga matuman gayud. Munang timan ini sa imong kinabuhi samtang buhi pa ka. Timan gyud ni. Bisag wala ang tao nagtan-aw nimo ang Dios naglantaw sa imo. Kung di ka kasaligan sa gagmayng butang, di gyud ka kasaligan sa daghan. Kung di ka kamao sa imong kinabuhi unsaon pag-amping, gigamit tinuod nimo sa pagpakasala, di gyud ka kadawat sa kinabuhing walay katapusan. May nalanggani kay naa si Kristo. Amen? Kung wala lang si Kristo, luoy kita. And then, kung di ka kasaligan sa butang sa uban, lisod pod nga makaangkon kag imuha. Amen? No? Bisan sa, nakoy mga kaigsuunan diri nga, namuyo mo, asa mo namuyo, di ba? Nag-abang ba mo, or asa mo nagpuyo. Sige ang pulod taga ikog balay, pero ang balay karon nga imong gipuy-an, wala nimo na lang, biyaan bitaw ni, di bitaw niya mo, baala ni, malata ni. Ayaw pangayo o panimalas Ginoo. Relax ka lang diha. Unsay naa diha. Timan na gyud na. Amen. So kanang akong motor bisag kinsa ray mo drive ana kay gigamit naman jud na sa ministry. Gamit naman jud na. Palihog lang pod ang mag-drive ang piingan jud. Kay sige kaingon ko na minyo nako. Pareha tong sa una nga gawas no bisag asa pa dong. Unya kay babae man na bisan pag youth nako na anak na rin nako na. Nya nay makakita labi nag mo bless pastor bless ko ipaduol pug ayon ang nawong. Dinay magtanaw wala ni kiss ni pastor oh. Perting ulawa murag tinuod. Ha? Kung imong tan-awon ang leon gikaon niya ang ulo sa gamay nga leon sa o si tawagan na? O si tawagan ng gamayng leon? Karburador. Sayang, yang ito, gikaon ang ulo. Kung di ka diri ka tanaw. Pero kung diri ka mo tanaw, ang liog di ay mo iyang gipaak. Kayang dadon sa safety nga dapit. Na may ingon ana. Nakahukom sila based sa ilang nakita. Muna mo yung kung ikaw hatod. Hatod si Kuan. Si Rachel, asa na to si Rachel? Siya ginasigig biyahe-biyahe. Labi na mga babae. Siya kuan ana. And sa mga lalaki, daghan mang masugoan eh. No? Kay kuyaw kayo. So, ampingan in tawon. Kaya di yung katagaag imuha kung di ka mo amping sa mga butang sa uban. Amen? Wala lang ko nagtudlo ani sa nagwali ani sa imuha. But ako sa mismo nagtudlo o nagbadlong sa akong kaugalingon ni ini. Nga bisag unsan ang mga butangan need gyud in tawo na nga ampingan. No? Pahaguros ug daman
Yung 40 redagan na nato sa kinan. Pag abot bungkag. Hello? Ampingan in taon mga igsoon. Hopefully nasabtan nato ni ang sumpay ani sa sunod na. Ginoo magpanalangin natong tanan. Let us bow our head. Let's close our eyes. Ato duko atong ulo, ato ipiyong atong mga mata. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghan kayong salamat sa mga pulong among nadawat karon. Muangkon gyud kami og mangayo kami pasaylo Ginoo. Sa pagkatinuod lang. Nangandoy kami mga maayong butang. Nagampo kami mga maayong butang. Pero pasaylo ami Ginoong nakit-an minimong dili kasaligan Ginoo. Ning kagabion tug-ani kami sa kanunay, ubani kami sa ganunay. Dasiga kami sa kanunay, tagaig kaalam kusog, pinaagi sa imong balang espiritu. Aron kami Ginoo mahimong kasaligan sa bisan unsang mga butang nga imo Ginoo nga igatugyan diri kanamo o Dios. Salamat Lord nga mga mensahe nga among nadungog dili lamang kini magpabilin nga mensahe kun dili amo ning mabutang ngadto sa pag-aplikar ni ini Ginoo. Salamat kay Lord nga among mga katawhan Ginoo padayon kagayod nga magabubo sa kadaugan ug mga panalangin. Bisan asa kami nagminahanglan, bisag asa ang among mga kawaladon, ikaw ang Dios magpanalangin kanamo. Ikaw ang Dios magauban kanamo sa kanunay. Tabangi kami Lord nga magmatngon kami sa among pagkakristohanon. Nga dili kami mahugawan o dili kami mabulingan. Lord, sa among mga pagpaningkamot nga makabalanse, makapadayon sa among pagkinabuhi. Tabangi kami o Lord o ubani kami kanunay. I pray, bisan pa man sanay mga problema sa mga panglawas, ikaw ang Diyos may maghatag sa kalig-on, kaayuhan, kagawasan o kalipay. Sanay problema mga panginahanglanon, salamat kayo. Gitakda nimong panahon, ikaw mo ay magatagbo nining tanan. Salamat Lord sa mga kaming mga panalangin ng imong giandam para Ginoo sa imong buluhaton dinhi sa Barangay Lourdes. Ilabi na Ginoo sa among mga kaigsuunan o Lord, sa nagkalain-laing dapit, bisag unsapang kahimtanga sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ampingi in taon sila. Na sila sa mga kasubanan, ang ilang mga luha, Ginoo. Pulihi unya ni kalipay, pulihi unya ni sa kadaugan. Ang panginahanglanon, pulihan unya ni muni sa kadagaya, Ginoo, aron mahimo ning panalangin ngadto sa uban. Salamat kay Lord sa mga kaigsuunan nga nasa mga halayong dapit. Sa mga sikbit nga mga barangay Ginoo aning dapita, ikaw ang Dios pagauban kanila magamping sa ilang mga kinabuhi, magpanalangin. Sa mga kaigsuunan Lord nga naa tabok sa mga kadagatan, ilabi na tuwa sa laing nasod Ginoo. Salamat Lord nga silang tanan naabot sa imong panalangin, naabot sa imong mga pulong. Tabangi sila o Lord. They will gain favor para diha sa ila Ginoo. Nga mga agalons ni aning kalibutan na sa ilang mga gitrabahuan o Lord. And nakadawat sa silag pabor og panalangin diha nimo sa ilang pagkamatinud-anon. Tabangi kami Lord nga bisan unsa kagagmayng butang dili mi mahimong limbungan Ginoo. And Father God, gitagaan minimo sa tanan, dili kami tag-iya sa among kusog, makasulti kami, makakita, makadungog, makalakaw, makabuhat bisan unsa kining tanan imo ra ning gipiyal diri namo Ginoo. Tabangi minggi namo taguan ni usik-usikan ni nga mga gasa, gamiton namo ni nga makagiya pa mig mga kinabuhing mubiya sa pagpakasala og magpasakop diha nimo, dili sa simbahan, dili sa relihiyon, ni bisan unsa nga mga tawo, kundi ang tanan magpasakop kanimo o Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Salamat Ginoo labi na sa imong pag-anhi, sa imong mga pag-antos nga hangtod sa kamatayon dito sa cross. Para sa among mga sala ug salamat nga sa imong pagkabanhaw mausab kini ang paglaom nga kami kabaton sa kinabuhing dayon. Salamat Amahan sa imong kaayo. Panalangini ang tanan o Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Mao ni ang among pagpasalamat sa imong mga pulong pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus.
Amen and amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Mag-awit ta alang sa pagtapos atong ingnon si Lord.